Wala ni nahuman kahapon ako trabaho guys kay nibunak ang kusog nga ulan. So dani nakabutang na kog iti na tulo ka bangag ayo pat. So ato ning tiwason kay nanay mga bangag. Ato na daning putingan sa iti anha dayon nato butangan sa similya sa pipino. So di ta magka-sure nga mabuhi tanan kay mo pa ko nagtanom sa pipino. Karon pa ko nagtanom og pipino guys. Dani taman atong bangag. Pero dili pa ni paigo guys kay daghan tong pipino man. Pero kanilang sa ako lang sa anam-anamon kay ako ra biya ag lihok. Ako lang sa anam-anamon pagtanom. Mamutang ko na og iti guys, nara akong iti. Ako butangan sa iti guys. Tara pipino guys, ako na siya ipangbalhin.
Nahuman og tanom guys. Sa wakas na tanom na gid akong kuan pipino. Pa. Di na siya angayan bunyagan kay basa kayo ang yuta. Pa. Di ta ka sure nga mabuhi siya tanan. Ang importante nga na mabuhi. Ang importante nga makatilaw tagamay. So ayan. Para sa siya nagkuan guys. Wala rin yung nagatos kapunuan. Di ba ang dami? Daghan na kayo ni kung mag kuan eh. Pag mabuhi lagi ni siya, abunuhan ko din ni siya og urea o 14-14. Ana din ako siya butangan og putas para pabuwak. Og uli na dayon ta kay hapon na maglungag patag bahog baboy guys. Kay inana na magin atong kuan basta nata din sa balay. Ganina ko naguli po kumara ko katod ni Mimi. Naguli din ko. Nya kay pag kuan nagbangag man lagi ko pag una na ay nagtawag, di pahoy-pahoy sa takadshot. Oh, di ba? Uli na din time. Hi guys, may gabi, nagabinan ta pagkuan guys. Bigamo sa itong panihapon. So magmiswa ko guys. Kay lami akigop sa sabaw din pinapa. Kapay ito nire ng miswa. Nanay, librehon, Agoy, hugaw bali sa akong kamot. Hugaw akong kamot kay nakuha na akong kamot sa nakuha akong bugbaboy. Ano sa man? libre, bagid mimige. Dakan na yung quarter migi. Tatagan sa yan, ninong. Kasi yan ninong. Yan, ninong. Ninong mimige. So yan guys, nakalunod na ang umin. Agoy, galit na init na gid ay. Si Ala nang tiwas pagluto guys. Right log oh. Itlog. Ano ka ba? Ano yan? Ha? Ay, gamay ba yun? Basta lang sa to kayo inihurot. Ay, hurot na. Ito ka, ang tubig. Gamay ra. Nasa lang pagdulay. Nalunod ang miswa guys. Ayan guys, naluto na ang miswa. Ano sa danig? Ibutangan ni mo nigdahon nga paminta. Naluto na siya guys. Ato na ng hawason. So ayan guys, nakaluto na ta. So, ayan atong sabaw. Si Mimi, humana daw to siya ka. Saan man eh? Ayan siya. Ay, lasa niya lang daw na. Pinirit ko nga ulo. So mga natapre na rilo na. Pre na lang. Isa pa. Ko, ulit. Nakuha ko. Pre na. Ito lagi, oh. Bilang. Ikita mo na. Kuha ng til. Bless us, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ our Lord. Amen. Ah, Panihapon sa tanan. Panihapon sa tanan guys. count guys. Si Mimi nagkaon na ilang der. Ano man kami?
Malalagi siya. Malalagi ko daghan rang mismo. Wala ka na. Ano na yun? Tanan guys. Silo, Manang, sa California, Mampinay Beauty, Kaunta, Mamarmi Cepeda. Panihapon ta ninyo. Ito yung buha. Okay. Ay, gata-gata, giboban nga siya dito. Diba, ano? Gamit ito, iro. Ja. Bahini rin ito ba, oh? Ano? Mala. Saan ba yung butang na yun ay? Ah, Okay bang butang? ah. Sige ah.
Ilan? Oh. Asa ka?